Revival produces joy and spiritual renewal. Unsa ang revival? Ang revival daw, mag-produce kini og kalipay, og espirituhanong kining renewal, pagbag-o. Kumbaga kung sa license pa, driver's license, pag may renewal, bag-o na pod imong lisensya. So kung ikaw mahimong dasig, muhatag kini og kalipay. Joy ang igamit riya. Meaning, langit nun nakalipay. And then, revival, spiritual renewal. Now, kumusta igsuon? Nakasilati ba mo kalipay sa pag-alagad sa Ginoo? O burden sa inyo ang simba? Domingo na po, simba na po. Ano man na? Kwarta na po. Kana ba, murag babag bitaw? Pasabot ana, pagreklamo na gani ka sa pag-alagad nimo sa Ginoo, usana ka sinyales nga wala ka nay kalipay sa pag-alagad sa Ginoo. Pag burden na gani sa imong pagpangalagad sa Ginoo, pasabot ana wala ka nang malipayon. Kung sa kaminyoon pa, kung wala ka na nagkalipay sa imong kaminyoon, dunay problema sa inyong kaminyoon. Kung sa US ka nagpuyo, bulag. Kaya naman, basta di naka-happy, bulag na. Pero sa Pilipinas, pag di na-happy, may problema. Spiritually, kung dili ka lipay, wala ka na nagmalipayon sa pag-alagad sa Ginoo, o giisip na lang nimo nga ang pagpangalagad sa imo babag. Babag sa trabaho, babag sa akong buluhaton sa balay, imbis manglaba ko, musimba ko, kay kung di ko musimba. Ang gamiton, may si pastor pa yun. Siya, masuko si pastor. Pwede man gud nga masuko ang Ginoo god. Mangita si pastor. Pwede man gud nga ang Ginoo may mangita. No? Pag wala ka na'y kalipay og tan-aw, kung tan-aw nimo babag sa imuhang kinabuhi ang pag-alagad sa Ginoo, babag sa buluhaton, babag sa trabahoon. Imbis mag-overtime, di na mag-over kay kinahanglan mo simba kay masukos pastor. Na. Igsuon, pasabot ana, dili ka na happy sa imong pag-alagad sa Ginoo. Masa itong advertise na para happy ka? Makdo ba to? No? Pag di na ka happy, pagbabag na gani sa tanaw nimo, di na yung ka happy. And tungod di ana, wala na spiritual renewal. Murag na expired na ang imuhang kadasig, no? One of the signs, or the first signs of genuine revival is renewed joy. Yamanaan ginato na. Isa sa mga sinyales na aduna kay tinud-anay nga kalipay. Usaman, David prayed, ingon si David sa iyang pag-ampo, restore unto me the joy of my salvation. That's the first thing na imong buhaton. The moment na makasinati ka, murag spiritually dry or layo ka sa Ginoo, ang imong buhaton, Lord, restore unto me the joy of my salvation. Lipaya ko pag-usab diya sa pag-alagad kanimo. Kailain po nang gasimba ka pero wa kay kalipay. No? Ga-worship ka pero wa kay kalipay. Gapaminaw ka wali, puro mali imong nakita. Pastor, wali puro pangigo. No? Pastor wali laay. Boring, pastor wali. Napay music nila, yabag pag manganta. Puro makita nimong sayop na gani, ana gyud. Kinahanglan na gyud nimo og restoration sa imong kaluwasan, kalipay sa kaluwasan nga imong nasinati. No? Just like David, nakasala siya sa Ginoo. Gibati niya nga layo siya sa Ginoo. Wala siya kalipay. Sa ingon niya, Lord, restore unto me the joy of my salvation. Revived believers enjoy worship. Unsa daw? Ang nabuhi nga Kristohanon, gina-enjoy niya ang pagsimba. Malipayon siyang gasimba. And look forward to prayer. Ga-pray siya. Gusto siyang mag-ampo and hunger for spiritual o scripture, hunger for scripture. Gutom siya sa pulong sa Ginoo. And he or she has a desire he or she desire fellowship with God's people. Gusto siyang musimba. Ang usa ka tawo nga dasig, madasigon diya sa Ginoo,
Dili siya mahimutang, di siya kasimba, di siya mahimutang mukuyog sa mga Kristohanon. Ganahan siyang muapil sa simba kay makitaan niya ang mga Kristohanon. Ganahan siyang musimba kay makitaan na pod niya ang mga kaigsuunan, mga mga igsuon diya sa Ginoo. Mo nay dasig. Pero katong mga wa nay kalipay sa pangalagad, di na mo simba kay kita na pod ako dito ang chismusa, o chismuso. Kita na pod ako dito atong mga kalaban ako. Di na ako musimba. Di kita na pod ako tong tawo, di ko ganahan. Sa naong palangdaan di na ko ganahan. Na? Mo na nga basin dito sila ang problema. Ang problema nasa imo. Wa na kay kalipay sa pag-alagad sa Ginoo. Na? Kaya ang tao nga may kalipay sa pag-alagad sa Ginoo, kalipay niya ang mag-worship sa Ginoo. Sa pagyon, tinguhan niyang mag-amay ng puon diya sa Ginoo. Gutom siya sa pulong sa Ginoo. Ug aduna siya tinguha na makipag-fellowship sa mga katawhan sa Ginoo. Their relationship with Christ becomes fresh and vibrant again. Bot pasabot, madasigon pag-usab. After a month of drought, human sa pila ka bulan nga hulaw, ang pinakaunang ulan mag-usab sa landscape o sa dagway sa mga tanom sa palibot. Unsa may tabo? Ang brown grass nga naigo sa hulaw mahimong green. Ang sapa nga nauga tungod sa hulaw muagas pagbalik ang tubig. I remember sa una sa Davao Oriental, sa bata pa ko, nag-edad pa ko, og mga 8 the time, or 7, 9, mga anak. Pagkusog kaayong init, malipay me. Ano man. Ang tubig sa amo nga dako kaayo, mahubas. Di kaabot dito sa dagat. Nagdagayday gikan sa bukid, pag naog sa ubos, diretso gyud dito sa dagat, dako siya nga tubig. Lapad kayo. Siguro sa mga 6 lanes na kalsada, inakadako nga tubig. Sa mua. Naidagang sulod, kasili, uwang, basta kay mga isda nga mga kamiray na kaila. Dilapingan, sa pato. Katong isda nga mutago sa balas. Kasili. Muna siya ang sulod atong isda. Pero pag muhulaw gani, just like atong 1997 nga hulaw, nakubas ang tubig. O niya kay katong mga dagko og linaw, inighubas sa tubig, mabilin ang linaw. O niya kay malipay may kay ang mga isda dito magtapok sa linaw. O di, pero tindagahan nagkuha na mo. Tag-isa ka planggana. No? Klase-klase na mga pagkakailang wala may bugas. Okay. Moro man tamong kuan kay wala may bugas lagi. No? Mao na pod malipay na pod balag isuwa sa saging o karlang o balanghoy. Pero inig ulan, mubalik ang tubig. Mukusog na po balik. Ingon anig yun ang mahitabo. Kung sa mahitabo, pag muulan og balik, ang tubig muagas. Og makabaton og kinabuhi ang tubig, ang mga sagbot, ang mga kahoy, makabaton og kinabuhi. Inana po ang revival. Revival brings spiritual life to dry hearts. Ang revival, maghatag og kinabuhi ni adtong mga kasing-kasing nga nauga nga wala na mangandoy sa Ginoo.